Amping na to, ma'am, ha? Na-enjoy sad, ma'am. Wala ka na ni kanang ikaw na bahala diri ha, dili pwede magsigir kag tugtog ha, basig na daghang customer niya, ikaw magsigir ka dag hilata. Ay, dili, ma'am. Uy, alert ni permanente. Matug rin oras tingtog. Dili, oras tingtog. Oh, duty, dyan ni. Sige na kay mag-apog taon, maliit na ko ron. Sige, ma'am, ha? Sige, ma'am. Akong gingon nimo ha. Enjoy, ma'am, ha? Sige. Ay, nako na sa ma'am. Hindi. Sa po rin. Tuwa din na dire. Sa online. Tuwa. Dao ko ani ron. Abay na lang masulad. Hindi akong patad na 20. Ayo. Yan yan naman. So, buka po din. Nagduwa pa ta. Patay. Kuam din ang ex. Oh no. Ma'am. Nagpatim. Oro eh. Pausok ni mo ron. Tanaw talang mo ron. No. Ay. Ay, taderla mo ni ato ang pistuhan. Aha. Kwarto mo, sir? Oh, kwarto me. Tagpila ka ng kwarto? 1.5 bra. Na, 3 hours na na. With aircon na. Free na ang towel. Na pa'y sabon. With aircon, lima? Ning mahal man dire noon. May pa dito tas pikas 300 ra 3 hours. Aircon pasad dire 1.5. Hindi to dire kay masosyal ni dire. Hindi sa pag unsa di agwa-agwa dili makaduwa silingan. Pero nanti ka nga di ta dire ari jud ka. by the way, sir. Welcome back, sir. Welcome back. Dol mo rin, sir. Welcome back. Welcome back Manila. Welcome back. Bo pasabot ana dire na siya gikan. Yun na di kagikat. Wala oy, tuom ka na yung tao na totoo ana gud. Kanang mga tao diha nga kanang mga hilabtanon ay tuo ana. So, totoo na. So, For your info lang, ma'am, no? Kadagkanan mo na siya dire. Kadagkanan ka siya gida. Nagdana na direct sa buhok, mabugbuhok. O niya, nagdana po siya nga rigniwang. Na po siya gidang tambok. Mas tambok pa nimo. Kapila naman ko ma'am, diring gidaan ning Ay, akong uyab. di na gina ko maihap, ma'am. Di na ako maihap. Daon sa man, ma'am. Dayon mo, dili. wala. Dayon, Banto ka di ay nga gani jud imong ganahan kay sige na di kag balik-balik aning airlaps nga. Kinaram sila kung nahibawan. Katong mga giingon niya, mga nangagi na to, mga ex to nako nga naiuban di kadawat ba sa pagbuwag na ko nila ba. Mao nang ninyana ng uban. Ala, kung wa ko makalimot, atong ni aging gabi eh. Dili ka, sir. Atong aging gabi eh. Ni aging gabi ka. Sugido ako ka presko man anang ni aging gabi. Wala na presko ning agi naman tong gabi ito layo na kay to. Unsa pagka presko ana? Init pa kayo di paningot na tong mayo tan na. Ayan na labar-labar lab. Ikaw na lay lunch da, ikaw sa pag inusara din nag-lunch kay ako di ko. Uy, Ikapila naman ni kundani mo day. Kapila lang ko murag kape. Kadaghan na lagi. Mami lagi Ikapila sila murag ko di ka 20. Ikaw na lang diha. Bala ka. lab. Ikaw. Sumtong ko uy mo. Nga naman. Mao na ang akong bawas ni mo. Kaya nga Wow. na dito imo kong gigago. Gipasakitan ko ni mo. O, dili dyan po mong sumpot. Magbalik. Sige. Uyugan eh. Uyugan. Ah! No. Ibang niya. Tik magpadasi kong kalagot. Kung padasi kong kalagot. Ako malupit. Happy pa lang. Napakoy gugma niya nga. Una na dyan bang. Akong gipatira mo. Kalagot na lang dyan. Kahiod boss. Nga lami dyan kayo. Pisi. Oh, sus kumada pa lang din ako. Ay. Akong beauty. Okay. Customer tara ba to da? Oh no. Kumakay ba to si ma'am nga. Na ay customer ng ari pero wala na ko. Ay bahala eh. Bahala importante akong gipagaw sa akong gipati kung kalagot kanto niya. Seryo ha.